Standout performance ang hatod ni Asia's Limitless star Julie Anne San Jose sa It's Showtime. Siya ang nahimong special guest alang sa opening number. Kauban, of course, ang mga It's Showtime host nga sila Vice Ganda, Ann Curtis ug uban pa. Sa katapusan, wala palabya ni Julie Anne ang mag-greet sa mga madlang people. Daw nahimong usa ka real life Barbie si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza sa iyang bagong photoshoot alang sa cover sa usa ka magazine. Ang iyang mga hulagway nag-viral online. Excited na ang mga Barda fans, ilabi na nga nasayran nila nga nang script reading na sila pambansang Ginoo David Licauco og Barbie Forteza alang silang bagong proyekto, ang maging Sino Ka Man remake. Samtang, nasayran na sa Bawa-Zenian Empire ang ilang kakuwangan hinungdan nga naglisod ang Voltes 5 team sa pag-volt in. Gamito na sa Voltes 5 ang spin flying technique aron mapili ang beast fighter nga si Zyrus. Magmalapuson kaha sila tali sa kontra at ang ilang panagsangka karong gabi pagkahuman sa 24 oras.